Father God, thank you for everything. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Dili kami makabarog kung wala ikaw, Ginoo. Lord, you are the source of blessing, provider, supplier. Lord, ikaw mong strength, ikaw mong wisdom, ikaw mong knowledge, ikaw mong guidance, Ginoo. Lord, mag-apply mig trabaho, madawat jud mi sa trabaho. Lord, mag-ampo mi, Ginoo, nga maayo ang among sakit, maayo jud, Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ka, Ginoo. Wa gi kami mahimo, Ginoo, kun dili ka apil sa mong kinabuhi. Lord, salamat nga imo kami gipanalipdan, Ginoo. Kapila kami magahilantan, ubo, gi stress. Salamat, Ginoo, imong gikuha ka ng mga negative, Ginoo. Lord, dili makadayon, Ginoo, ang COVID-19 sa among lawas, dahil protektado kami sa imong balaang dugo, balaang espiritu, sa imong balaang gahom. Kurala kami kanunay, Ginoo, sa imong balaang anghel, nga ang COVID-19, Ginoo, patya, yatak-yataki, pulbusa, Ginoo. Dalaygon ka sa mong kinabuhi. Lord, amahan na mo langit nun, magpasalamat kami, Ginoo, sa among ginhawa nga walay bayad. Magpasalamat kami, Ginoo, nga nakasurvive kami sa COVID-19. Magpasalamat kami, Ginoo, nga kapila mi masakit na ayo kami, Ginoo. Salamat sa imong presensya. Salamat sa imong gahom, Ginoo. Dalaygon ka. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ka, Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan, Ginoo. Lord, buhi kami sa inigbalik nimo, Ginoo. Mada kami sa rapture, Ginoo. Dalaygon ka, Ginoo. Salamat sa imong pagluwas diri kanamo, Ginoo, from dark to light. Salamat, Ginoo. Gikan sa kangit-ngit ngadto imo kami gida ngadto sa kahaya, Ginoo. Imo kaming giluwas, Ginoo, kay kung wala ikaw, Ginoo, wala na kami sa amo ang kinabuhi karon. Na disgrasya ko kapila, Ginoo, na ayo ko. Negative ang tanang result. Salamat kay nimo, Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nasakit kong kadaghan, Ginoo, imo kong giayo, imo kong gibangon, Ginoo, gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag, imo kong giluwas. Salamat kay Ginoo nga nagalaboy-laboy lang among hunahuna sa una, imo kaming giluwas, imo kaming giusab. Salamat, Ginoo. Dalaygon ka, Ginoo. Holy Spirit, salamat, Ginoo, nga nakasurvive kami sa amo ang kalisod, Ginoo. Lord, gikan sa sugod sa COVID hantod karon nakasurvive kami, Ginoo. Lord, luwasa ka tong mga tawo nagkinahanglan sa imong panabang, Ginoo, physical ug spiritual. Luwasa sila, Ginoo. Lord, daghan pa, Ginoo, wala na hisubay da sa imong dalan. Luwasa sila, Ginoo. Pukawa ang ilang una-una, pukawa ang ilang kasing-kasing, Ginoo. Kay dili lang kami ang gusto maluwas, pati ubang tao, Ginoo, ang tanang tao, Ginoo. Lord, wag kami mahimo kung wala ikaw. Ikaw mo hikap kanila, ikaw mag-change kanila, ikaw mag-usab kanila, Ginoo. Kung unsa may desire silang kasing-kasing, ikaw nang bahala ni ana. Wala ko'y gahom mag-usab ni ana, Ginoo. Wala ko'y gahom nga moayo sa ilang mga sakit, kundili ikaw ang pinakagamhanan sa tibuok kalibutan. In Jesus name, Amen.